Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanan nga pagpasalamat pagdayeg kanunay ngadto lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Higalig suon ani anapod kita nga diin maghatag kaninyo og dugang kinaadman sa atoang pagtuo. Higalig suon ang ato ang mamahimong tema karon higalig suon mahitungod kini unsa bay hukom sa pagsilibrar sa adlaw nga tawhan sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giuyunan ba kini sa Islam o wala? Ang atong mga kadagkuan sa mga scholar higalig suon naghatag sila kining fatwa. Isa ni si Sheikh Salih Al-Fawzan hafidahullah. Siya nag-ingon ang pagsilibrar sa adlaw nga tawhan sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam usa ka muharram wa batil. Usa siya ka butang nga diin gibawal kini sa Islam o walay pulos ang pag-celebrate niini higalig suon. Wala sila madawdaw, wala sila makuha nga grasya niini. Subhanallah. Naghatag pud siya og pipila ka mga hinungdan. Una niini higalig suon ang pagsilibrar niini sa adlaw nga tawhan sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam usa ka bid'ah. Bag-ong buluhaton kana siya nga gi-insert sa Islam. Subhanallah. So sa mga niaging kapanahunan sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siyang mga sahaba, mga tabi'in, wala kana nila gibuhat. So sa tuang panahon karon ila kining gisilibrar. Subhanallah. So usa kana siya ka bid'ah fi din. Bid'ah kana siya sa tuang relihiyon. Nga kana higalig suon butang kana nga wala nabuhat sa mga nangauna kanato. Subhanallah. So bag-o kana siya nga buluhaton, ha? Nga gi-insert sa uban. Subhanallah. So mo to'y pinakauna higalig suon nga bid'ah fi din. Bid'ah siya. Kullu bid'atin dalalah minang propeta ang tanan nga mga bag-ong katudluan sa Islam bid'ah. Subhanallah. Usa siya ka bid'ah, innovation. Bag-ong katudluan wala sa Quran o wala sa sunnah sa hadith sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bid'ah ug ang tanan nga mga bid'ah higalig suon pagkahisalaag ug ang tanan nga pagkahisalaag impierno ang padulngan. Allahu akbar. Tanan nga mga bid'ah sa din higalig suon bag-ong katudluan nga wala kini gisugo sa Islam usa siya ka bid'ah higalig suon. So walay basihan sa Quran o sa hadith sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mao kanay una higalig suon ang pagsilibrar sa adlaw nga tawhan sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam usa ka bid'ah. Mao kanay una. Ikaduha, tashabbuh. Kining pag-awat-awat sa mga dili Muslim. Subhanallah. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mingon ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikin sa man ang mag-awat-awat, ang musundog, sikin sa man musundog sa mga dili magtotoo sa ilang estilo, sa ilang mga pagsilibrar unsa pa na diyang mga binuhatan nila, sama niining pagsilibrar higalig suon siya kauban kanila. Allahu akbar. So unsa mang gisundog nimo sa mga dili magtotoo sa ilang pinaagi silang mga bisti, sa ilang mga style, sa ilang mga selebrasyon, kinsa may mag-awat-awat ni ana, siya lakip na kanila. Allahu akbar. Inig-abot pa sa adlaw sa paghukom higalig suon, siya pagabanhawon nga diin kauban nila sa mga walay pagtuo. Allahu akbar. So dautan kayo na nga binuhatan higalig suon pag-awat-awat di ay siya sa mga kafir. Ang mga kafir gi-celebrate nila ang birthday kuno ni Jesucristo, nan ang uban pong mga Muslim nag-celebrate pud sa Maulidin Nabi. Subhanallah. Nagsilibrar pud ang uban sa adlaw natawhan sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga mao kini atong tema karon higalig suon nga naghatag ang fatwa ang atong mga ulama nga kana siya una ni ana bid'ah. Ikaduha
pag-awat-awat sa mga kafir dili magtotoo. Allahu Akbar. Ikatulo higaligsuon, sulod ni anang pag-celebrate higaligsuon sa adlaw nga tawhan sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kini siya nga pagselebrar anaa sa sulod ni ana ang nagkadaiyang mga mungkaras, nagkadaiyang mga dautan nga mga binuhatan. Subhanallah. Nga diin wala gitudlo sa Islam higaligsuon. Mulugwa ni anang pagselebrar sa adlaw nga tawhan sa propeta. Subhanallah. A'udhu billah. Ikaapat higaligsuon kana siya nga pagselebrar wala kana sa Islam. Subhanallah. Tungod kay higaligsuon kung pangutan-on kini nimo kini mga tawhana nga nag-celebrate sa adlaw nga tawhan sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung aduna ba sila'y mahatag nga dalil gikan sa pulong sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ug sa pulong pod sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith niya, wala sila'y mahatag niya na higaligsuon. Subhanallah. So tinaw kaayo nga kini nga buluhaton nga may salaag ka. Allahu Akbar. So busa kanato nga igsuon sa Islam ato kining likayan dili kita mo cooperate sa mga nagbuhat niini kay sama sa akong gisulti gani higaligsuon, sama sa gihatag sa isa ka scholar nga fatwa nga diin kana siya usa ka mungkar dautan kana nga binuhatan higaligsuon ug wala ka nagisugo sa Islam ug walay basihan gikan sa Quran ug sa hadith sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akong utrohon higaligsuon, una ang pagselebrar sa adlaw nga tawhan sa propeta, una bid'ah. Ikaduha pag-awat-awat sa mga kafir dili magtotoo. Ikatulo anaa ni ana ang mga dautan nga mga binuhatan sa pagselebrar ni ana. Ikaapat higaligsuon, wala ka na siya gisugo o wala ka na siya sa Islam. Subhanallah. Hinaut nga duna kita nasabtan sa ato ang tema karon higaligsuon. Kutob diri lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.